Masayang mga drama sa radyo. Nasa numero 1. RMN. Feel mo to. Feel mo to. RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahom sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, Dili tanan mo kilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, samtang kini itlog pa. sama nga duna kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod pagihapon ni Ate Press. Wanay kapuslanan nga hilakan mo pa ang gatas nga nausik. Kun Ako Ang Pasultihon. Recorded by X Thunder Gaming. Kumusta ka mo? Niyan sabi niyong alagad si Kanginan Trifon Morales, and then my partner usab nako diri si Randy Ted. Kumusta ka mo tanan? Ano yan sabi kaninyong alagad si Kanginan? Asap kita, always say a prayer kung kita pasultihon. Kung ako ang pasultihon, asap kita. Always say a prayer. Kung ako tigil ang papanalangin sa itong labang makagahom, unas tanan ang pagampo. Salamat kay Lord, imong gihatag ka namang grasya sa matang adlaw. Okay, salamat kayo sama sa grasyang produkto. Hatod ka nato sa Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, Kaping Matapang, Kaya Kang Ipaglaban. Grasyang ginama sa Seed Marketing. Basta Seed Marketing, tatak magaling. Mapalit kinis ng butika. Gadool ka ninyo. Salamat kay Lord, simughatag sa manamong grasya. Thank you kayo. Bueno, ang suwatan po karon ng atong hatagan o pagdagad, no? Pinadaan kini sa usa ka lalaki. Napatago ng singahan nga Jano. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Jano. Tinuod ba ka nga may nervous breakdown ni akong asawa? Kay ratulon magayo. Labi na masuko. Mahadlok na yun. Pero di man sa Dinoo na parehas anang dunay nervous breakdown nga mukalit lag sagit. Udag ka nagkalit. Kini nga ako asawa, mahadlok niya murag mangurog ba na yun? Pero ano yun yung masabta na kung sungilano mo? Ingnon ano pagsugod. Please! For I just don't love you anymore. To it. Sumuka rin yun. Dali na mga ano ta. Ano pala bighilak diha? Nakuon ka ginakom sa tatarigong. Ano pala bighilak diha? Hilom na. Ano sige gilak? Binuha mo na yung mo. Kaya nagkabasag-basag ng tingin mo. Naghilak na yun. Ay lakasuko. Musiga ba din na imong mata? Wala naman tagmusudlot na. Dali na kay. Nalapas ng pamahaw nato. Unsa nang orasa mapas mo na ka. Samot ginang musiga ng imong mata. Nganong initan mo mo ng akong mata. Akong mata initan mo rin mo. Kalma lang uy. Ay lagi nagsiga imong mata kay mahadlok ko. Basag-basag na akong pagkanta kundi. Imo jud ko pasuko na. Basta ginandaan, basag-basag pag. Hello? Sorry na good. Sorry sa mga kabu. Na. Unsa? Ikaw ba? Ang mahadlok man kus imong. Pero tigang sigahag yun. Masiga pas postis veko. Oh, ikaw na. Sura, ha? O, di kailangan isulti na. Kanina akong matag yun. Dali na, mga na ta. Oh, kaon na. Sa may sudan day. Nagpalit ko sa paborito ni mong isda dong, Bod Boroin. Wow! My favorite! Oh, akong giun-unan ang tanan dong. Sa? Ano day ka? Anong yung una man ni mo tanan, ha? Nga ang pinirito may ako paborito. Di ko kauna ng inurunan. Ay, tiraw, isa. Lamit lagi na. Sa pa na pilay.
Ibawi ka nga dili kung tao ng inununan kung Ano ganahan. masa ka mukhaon na ng inuuna na kalami, ana? Di lagi ko mukaon, ana. Tilawi sa gani, adi ka magbahay. Siguro ka. O lagi, tilawi gani o, kini o. Mao ni nagdaglami, kana kan ana. Ini puti. Ano sa man eh? Mata man ni sa isda. Tilawi gani, kana Um, Nganta na, lami. Lami dong no. Mao to'y nagdaglami katong imong giusap ka puti. Mao to'y gitawag og garlic ahos. Ngano? Dong! Ano ka man, oy? Lalit pa. Magtubig. Ungo, mantingali ka dong. Kasi, ha? So nga, balbalutan mo ka diya. Muri mo. Hawa ka ra, sige na sa imong mata. Mahadlok na gyud ko. Ini kataod-taod ana ron, mugimaw ng imong tango. Hilom ha? Inahak mong kapilaw. Hibaw mo kang pulos iso ng ipon ako, ha? Mao nga ayaw ko buhat-buhat istorya nga dili mauha nga kita niya kag ungo nga manghagis niya. Sorry na dong. Oh. Unsa may kaunon ko ani ron? Na may sardinas. Sardinas na lang. Yahak man siya. Unsa mo na sardinas pagluto, ha? Gimiswahan na nimo? Ay, wa, uy. Gitugan? Wa, sad. Giusap na nimo pagluto, eh. Ako ra giahusan. Abo na! Kanahan kini ako asawa. Nalimot siya nga kontra kay naku ang ahos. Lutuan mo ang sudan nga dunay daghang ahos. As kang ahaka. Kunya to. Mahadlok na akong banay yuts. Uy, basta masuko na kay musig ka og may iyang mata. Labi na katong kanang makakaon siyang ahos nga kanang akong gibutang sinununan. Hastilan, kuyawa lagi na ako yuts. Abi na ko mulugsot na gyud iyang mata. Dili ihats. Oy, basi natural na niya. Grabe sa di mo maray. Oy, asawa ko ka. Wag yung kamaana na ng iyang matang siga ka ayo. Na, yuts, ambot lang gyud. Ug ikaw pa diri sa akong dapit tingali pirmi ka makaihihi. Ganito ana yan. Oy. Ang uban ba yan mo problema kay maglisod ng pangihi. Unya ikaw magsige na hinuon ka kay Nakahadlok man sad yuts. Ay nga nung mahadlok na sa ka, ngayon mo man ang bana. Saan ko yung kamaana na ng iyang pagkasigas iyang mata no? Ay, sa una good yuts, malulot man kay na siyang mata. Malulot? Oo, oy, malulot kay ng iyang mga mata sa una. Pero ambot karon na unsa na. Mura naman siya kabat. Unsa? Oo, naamo gud na siya gwiter kuno nga naa sa sud nagtubo ba. Muna musiga ng iyang mata. Nay kausa nga abi na ko kaninipot lagi. Unsay nga? Recorded by X Thunder Gaming. Ay, binuong manong mo yads. Oy, Lagi di na ba ka mo tuo? usa ko ba kahitabuang ani mo naman na siyang aninipot? Paminaw yun sa kaistoryahan ta ka paminaw. Sige, maminaw ko, be. Saman? Sige, say-say. Okay, play VTR. Aw, whirling di ay. Nagabian man noong kukulis amo. Mura ba ito kahibaw sa dyan nga nilakaw ko? Wa na, masuko gito nung maayo. Magdali ko bahala na. Nasag-o naman bitaw na kung gamay ang agianan. Bahala ngit-ngit. Unsa na, aninipot? Duha ka buhok? Dagog ang aninipot? Siga kayo! Murag lain na gini. Dili kasagaran nga may aninipot. Ay, di pa ingon ako. Di. Karon. Kani. Lamay sa kaskahoy, kani. Kilibak ka ni Ungo. Nya, nagpakaaninipot lang. Siga man kay nga naglupad. Di na siya dool na ko. Karon, bunalan ako ining sanga sa kahoy. Ano to tino sa kumbana? Ha? Lara, bisiga na sa... Ako mata. Oh! Kasi nagpospos ako, ha? Jano? Jano, ikaw na dong? Perla, ikaw na, day. Mapatay na ka, Perla, ka. Imuon na kang sabon. Sayas? Una'y nahitabo ninyo sa una. O lagi yuts. Abi na kong aninipot nga dako kaayo. Duha ka buhok naglupad-lupad. Sos, ang mata man sa kumbana, uy. Basta kang sukuay noon niya yuts. Pagkabot na musbay, abi na kong patyon ko. Kay pwerte na magbisigas iyang mata. Mao na nga nahadlok na gyud ko nga masuko na gyud na siya nako yuts. Tinuod yan tanan akong gisulti yuts. May nervous breakdown kayats. Ambutan na yuts. Uy, basta kay magkaratol-ratol gid ko yuts. Labi nag mahibaw ko nga nakasako. Kanang may nabuhat kong sayop ba nga angay niyang ikasuko. Agay, wa na gidayon yuts. Ay,
Grabe na magbutok-butok akong dughan. Murag yung kanang gato-karok aring king-king-king. Aring king-king. Basta kay nervyoso lagi dayon ko. Uy, kung abi nimo tungod sa akong nervyos yun, may baw ka. Ang yes man no nako. O ang no, may yes nako. Lahi sa na imong problema sa imong banayads, no? Lahi sa problema sa akong migayads. Kay unsa di ang problema sa imong migayots? Kanang imong banayads, siga kay mata. Ang bana sa akong miga, lahi sa tong yaha. Ha? Unsa di itong iya yots? Pirmi magpirat-pirat. Ha? Pirmi ko na magpirat-pirat lagi. Mura ko na bumili ang kapundiron. Unsa nga? Ulag ni oy. Oh, okay ra na kaysa akong bana nga sigag yung kay mata. Ay, maayo man ang mong banayas. Kayo mag-brand out. Pasigawon rag maayo yung mata. Ah. Katong bana sa akong miga, gubot pas lukot. Kay pirmi ko nung kakitag sukmagay. Ngano man? Pakitaan man nga, mura mang mangidhat. Unsa? Napit ay kausan mo, naglakaw ko no sila atong umiga na akong yambana. O nabi, kasugat silang magtiayon. Kisukmag ko no kalit ang yambana o sa lalaki. Oy, kailang kasugat. Ngano man? Gikidhatan ko no sa yambana ang asawa at to lalaki nga ilang gikasugat yans. Mao ba? Has, kagubuta ko no nila. Oy, nabot ko no sila barangay. Unya, pag abot nila sa barangay, ay, gilamparos kapitan ng yambana. Oy, Ngano man? bastos mo ko no kayo. Unya, naaan ko ng banyo. Na, gipriso ang panaoy. Ug wago na siya moabot, di sila mahusay. Host kang ahaka, oy. Mga swerte ka. Kasi ka naman namang mata mong bana. Unya, musugot ka. Ilis mo itong usang bana. Suluha lang. Bahala magsige nagsigang mata sa kumbana. Uy, agwantahon ko na lang ang mata sa kumbana nga 50 buyas. Bahala na. Di ka gikan pala. Di ka? Dong Jano? Diin ka gikan. Ha? Di pa mingaman ka na ako nga kung mulakaw ka gani. Unsay nga? Nga magpaibaw ka? Biyain na to, bay? Saan kay? Sorry, Dong. Ay lagsigaan ang mata ni mo, Dong, kay malanay ko. Kasi pagtuloy mo na ako, ha? Kasi pagtuloy ko matahan doon. Doon na ni laser. Mamadlok, lagi ko labi nagmamasuko na ka. O kinsa may dili, masuko, ha? Biyaan mo na to, bay? Huwag mo mo talang kahe? Gisakap ng kawatan, ha? O sa man? Saan naman, ha? Eh, wa man say makuha nga mahalong butang ang kawatan, Dong. Kanirang mangkudkuran o karinula. Hilam! Ilora? No, diin ka. Tubaga puta na. Diin ka, gigan! Dito naman ko silang tunit bayon. Nadugay mi dito. Kay dito man sa diyang amiga nga si Brenda nga ang bana ba kanang diferensyado pud og mata. Brinda ba? Brenda ba amiga ni tunit bayon. Kinsa brinda lagi? Kinsa brinda na? Ay anak man ninoy ako, igsuong teriyo nga pagumangko ni susit. Kailangan susit dong katong gilubong gani isang simana nga namatay nga wa man ang hit. Mao nag-uol siguro yung iyang amahan. Kisang guryo? Tatay ko di Pascual ko kay igsuong Januaryo god nga ang angga Jano. Kinsa dyan, no? Kanagong siya kag matagod nga murag gusudlot. Ako! Aw kaila day ka. Bukar, ha? Bukaro, ha? Udong kang tarong na naghiwi day ko. Isa ka, nabuang ka, pila, nabuang ka. Oo, nabuang na bitaw ka dong. Say ako. Ikaw mo nabuang. Oo, nabuang bitaw ka dong. Recorded by X Thunder Gaming. Buang! Ingon bitaw ko. Kisa pinag-ingon ni mo nga dili ka buang. Patatang na sila. Wala, hapit ko maulbo niyo. Paspas ka suko, ha? Sorry, dong. Hapit na. Sorry, dong. Alam ko kasuko kay mahadlok ko. Manervyos yun ko ni mo. Ay, siga kay na imong mata. Hello! Mahilom ko. Tara, balik ko na yan ang ingingon mong prinda, ha? Kay kung dili ka ni tinuod, yan, baka ka lang na ko, perla, ha? Isang araw lang! Dong, dala. Ano, kuyukay ko, kuyukay ko! Okay. Ay kung pakaki, Brenda. Sulti na ako nga may bisita, kakin samtong yung bisita. Imo to lagi! Dili taon wa nito, uy. Dili taon lalaki akong bisita, uy. Sila to si Tonet, Bayot, o Perla. Awa ko kaila ng perla. Kinsa ng perla imong ingon? Wa bitaw ka kaila. Pero kami man si Tonet mo, kaila. Kay kami may suod kaayo. Ha? Kinsa ng perla? Asawa kong Ariel. Doy, pulos mi asawang Ariel. Bren, maayo. Oh, mau na ron. Kita ni mo ay. Mau na bisita na ako. Tanawa ha, susihag pang tana. Siya bang gingon mo, perla? Oh, na si Brenda? Kinsa? Kinsa mga? Animal. Ay, tiki, ha? Klaro kayo na sakpan ka. Imong kikidhatan ako asawa. Uyab na mo! Oh, bido. Niyopo ko. Ay, kung kagluka na siga-siga sing mata, ha? Huwag ka lang ko ng siga ni mong mata! Ito may gusto ni mo, ha? Ano sa'yo gusto ni mo? Ah, bida. Pagtawag ko para kita, Go, pagtawag ko para kita.
Ay, unsa ba ni problema? Kinitawan na ka pa eh. Kabit ni sa kasawa. Nasakpan ako ngayang gikidhatan ako asawa. Uy, di tao na tinuod, Kapitan. Uy, natural ko na sa mata sa kong bana nga magpirat-pirat ng kuan murag mangidhat. Bida. Ako kap. Ikaw, sabay sige. mong reklamo. Ang gisigahan man ko siyang matataon kap. Namurag, yadlo ko niya ba? Bida. Sir, kanang pasensya na ka, sir. Uy, mo gini natural nga mata sa kumbana, sir. Ah. Musigalag kalit ba? Namo gud siya igwitir nga nasa sud ni Turok good. Wasli og ba mauna nga siga nang iyang mata. Mao ba? Mauna kap. Aw, kung mao ka na, parehas ka mong way mga sa. Kaya wa mo mahibaw sa usag-usag. Mauday ka na, mauday ka to. Siya, sigag mata. Unya, ikaw po, pirat-pirat ang mata ng murag kapundiron. Unya, usaman. Usaya na lang din ninyo. Ay lisod kaayo. Wa ko'y nakitang kinsay sa daan. Grabe. Wa di ko'y nakita. Siya mo sa daan. Ikaw misadaan dili ako. Kinsa mo ginakita nimong sad-an ani kap? Wa ako'y nakita. Pasensya ka po. Abi ko ninyo, bago pa manggod kong gipirahan o katarak. Maong wa po ko'y nakita. Pasensya na mo ha, kay bago malagi kong gipirahan o katarak sa ako ng giingon. Bungot si Maong Toy. wa pa ko'y nakita. Na, unsa ko di ay ni reunionis dunay mga diferensyas mata? Ha, kakidek. Huwag din may matarong ako say. Gani, nagsinagitay pa mi. Ug naundang lang kay nakita na ko sa pirla nga ako asawa nga murag nang los panas kahadlok ug nagpangurog. Mao ni ko problema ron. Ba kani siya nervous nga akong asawa? Hapit siya kuyapi sa tumang kadok nga magpatay ko na mi dito. Sa may buhaton ko ako asawa eh. Ang sama ko ka mo pasultihon, Jan. Okay, Ate Pres. Okay, ang sendo na doon ka na Si Jano, Ate Pres. Jano. Simpuro kay ni ilahang problema. Ate Pres, Ano naman? sa wayay lang, dakog mata, o niyang usa, pirat-pirat mata. Yeah. Nya, mao na nag-away kay sa wayay man, siya gihadlo ko sa imong kuan na. Bida imong naibog ka sa akong asawa, kay imong kidhatan ng akong asawa. Nag-away sila, abot sila kuan. Tungod sa, ang usa, Ate Pres, sigag mata. Yeah, Karon ang usa. usa ka bata, ang usa ka bana, kay pirat-pirat ang mata, mura bang mukidhat ba? Murag ka na, murag, pirat-pirat ka na murag nakakaugsalin sa ilaga. O ka na, maubitaw na sa una, Ate Pres, no? Gano man na. Ambot lang, Ate Hindi na Pres. tinuot yan. Di, tinuod. Ang para na ako, Jud. binuang nang kaon ka salin sa ilaga. Kaya magpirat-pirat ang mata, murag nerves tingalin. Nerves, Ano mo no nerve na nga. siya, Ate Pres. No? Anak tingalin no? Mura. Nya, imna naman ng vitamin sa Ate Pres. Bitaw. Ano yung Dr. Pick Inglim? Inglim lang ka, inom lang yung polynerve lan. Polynerve o dili, neurobion, kay mao na nerve man na nimo. Bam! Bambina! Bam! Asa ka, Bam! Uy, ano man ni... Namaligya o. Asa man ka, nabaligyan ka, siyempre. Wala, uy. Deliver man ko ng kuan sa Ang imuhang- Akong gisugat may hagdanan, Charles. Sa imong uyab na sad. Deliver sa imong uyab. Tiguang na to. Ay, wala. Unsa ka na yung pungutana? Nakalimot ko sa pungutana ang tulang. Katubang ka, iyang mata sa iyang kauban, aw kayang usa ka ba na sudlot, unya pirat-pirat. Ingon sa kapitan nga, wako'y nakita. Wako'y nakita. Ano mo kayo nakita kita sa daan kap? Sa bago pa kong giopera sa glukoma. Katarak. Katarak. Kana bitong dula ko ni bawaan ko liat Ate Pres nga kanang dili nun sing og libat jud kana manukon lang sa pagkabata. Natarong baya. Kuan sa doktor kay murag naigi. Ano na ikikuan sa o? Nailens Nag-ugat, o no? para batarong ang imong mata. Mao ba? Pero natarong, di nalibat. Di na, Sa oo, pero dako- sa dako to pa, bilang mura tingalig dunay ka ng mga gagmayng ugat. Anong Ano, atong Ate Pres? atong Nerves, mata, Ate Pres. oh. Oh, pero kanang Gitarong. pero kanang dili man libat aya kanang nagpiret-piret mo lang yung sigig pangidhat ang pa sa iyon ana O sa. naa. Nya mo sa sudlot. Karang sudlot natural gid. Ako nakita bito ko Ate Pres sa simbahan kanang babae siya nga medyo idaran na niya magsigig panghiwi. Magsigig Ang iyang ang iyang Ah, naong. oo, normal man. Oh, muna nag-ingon so, sige pang hiwi, oy. Oo, kanang Steady ang ihiwi. magsigig ka lang daily steady. Daily steady. Kana ba nga? Be, murag mo ana ba? Lo, Be, mo ba? Oh, nadugay na kung tanong ka, dili ta tinuyo kay bisag sa mga atubangon murag Iwan, gid. Nagay iyan ko, ano ba ito? Bisag asam sa mga tubang murag mo ana. Ang nakadiferensya ni Ate Pres kay dito sa tubangan sa altar kanang ini pangalawat ang lawat si Kristo siya. Di ay nerves, tingalig ka po na, no? Mura. Oh, inanano.
Ani Tingnan niyo, pare. Basta. ay asa to pambitan. Unang Samuel chapter 6 verse 7. Ah. Ang akong paghukom dili sama sa paghukom sa tao. Kay ang tan-awon sa tao mao panagway apan ang tan-awon sa Ginoo mao ang kasing-kasing. Kasing-kasing yun ba? Oo. Kining ni karon dili man na siya problema tungod kay nagkaron nagkahibaw anay na mo nga mao na mga apan. Dili na problema. Kaysa ako naging ulgi kato ni Simba ko, nakita ko sa babae nga nagsigig pang hiwi na ako. Hindi katubang niya dito sa laing tao, panghiwi May ka siya. gani, ba mo ni mo hiwi ipod. Dili kita tanaw ng gitaro ko tanong. Nagatubang sa haligi, yam kang gihiwian ko. Doon na diferensya ang yang palipuan. Oh, yan ko ano. Oo. Lain to mo ako lihat. Nang hiwi sad? Dili mang hiwi. Unsa man? Karon- Baliko. Di. Unsa man? Sa gigod, sa gigod. Unsa man? Kamu mo tiguang mo. Pagkis ko tanong matalinis. Lain po niya. Unsa man? Yan naman. Lain po ka ng Ah. muro bito siya ka ng kasi tawag ng anaon imong bukton. Mawakli? O murang Mawakli? Nya, ang igong kamot, anak good. Oh, Grabe po ka ta. murag mo ingon ana. Mo ba? Mm. Pero na may like mannerism ang ubang tao na uban ang ilong sighag anak ka ng kuskus ba? Anak kuskus una na, di ba? Ang katong murag bang wakli. Usay ko tag magkaon malamba ang mumho. Pero doon ay mannerism lang nga atong amigo nga maghikap sa iyo dahil simot. Oh, naabitaw. Wa naman gani mo Wala. patay na no? Oh, patay na. Mao ba? Oo. Mao pa iya. Na makakwan ka imong tan-awon siya sa iyang kwan. Na agad anak good iya. Oh, musimbot gitu siya. Mahikap ka niya. Oo. Oh. Ang iyang anak ron na nagtrabaho. Nasa baho dito? Natrabaho dito. Ganyan. Ha? Sa ingan? Ganyan kadlawon gulyat. Sa iyo mo nabot ka sa uso, balas 4 mo ipabot sa terminal. Wa mo kayo sakyan kanina dinas may Aurelio Pedro dias amo So ako lang gilakaw. Oh, karon. Apa ito ko mabot sa amo ba? Nakita na ko ang laki gwapo biya. Kanya? Sige siya. Katipos hindi mo tipos sila ba? Sige hikap niya simot. Sige ko. Ano mo siya? Nangatol sa mga ano? Di. Niya, ano agim ko siyang dool. Imong pangutan na? Ay ko. Naon sa ka doon sa. Ipuli ko ba? Salamat mo na natin ito naman no? Kala ko ay puzzle. Tiyo.